Ay mapag-ana. Kanang mga babae ba nga hilig nito mag-post o sexy dance. Ay mapag-ana. Ay mapag-ana ba kanang i-post bitaw ninyo sa story? Ayaw sa story, dito sa wall. What? Kung sa story mo ganyan i-post bay. Mabulabog mi ninyo anak. Gago. Bulabog kayo kay makita ninyo nga nag-view mi. Maulo pod biya mi. Ulang oy. Tamihan pa lang kailan ninyo among uyab. Or among asawa. Sumbong pa lang mi ninyo. Sa sunod, kung mag-post mo dito sa wall, aron ma-enjoy na mo ba? Kita gyud ang tibuok full video.